Amos 9. Nakita ko ang Ginoo nga nagtindog tupad sa halaran. Mingon siya, bunali ang mga haligi sa templo hangtod nga pamatay-og ang pundasyon niini. Gunuba ang tapang ko aron mahulog ngadto sa ulo sa mga tawo, ug ang mahibilin sa katawhan pamatyon ko sa gubat ug wala gayoy makaikyas. Bisan pag maglungag sila paingon sa Siol, panakpon ko gayud sila. Bisag mosaka pa sila sa langit, pakanaugon ko sila. Kung manago sila sa tumoy sa bukid sa Carmel, pangitaon o panakpon ko sila. Kung manago sila sa kahiladman sa dagat, ipatukob ko sila sa higanting mananap sa dagat. Kung mabihag sila sa ilang mga kaaway, ipapatay ko sila pinaagi sa espada. Tinguha ko gayud ang pagpatay ug dili ang pagtabang kanila. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan mihikap sa yuta ug nilinog kini. Ang tanang nagpuyo niini nagbangutan. Ang tibuok kalibutan sama sa suba sa Nilo nga motubo ug mokunhod. Ang Ginoo naghimo sa iyang lawak diha sa kalangitan, o gibutang niya ang mga panganod ibabaw sa kalibutan. Gitawag niya ang mga tubig sa kadagatan o gibubo niya kini sa yuta. Si Yahweh mao ang iyang ngalan. Ang Ginoo nag-ingon, katawhan sa Israel, ang pagtratar ko kaninyo sama sa taga-Ethiopia. Gikuha ko ang mga Filistihanon gikan sa Creta, ug ang mga Syrianhon gikan sa Kir, ingon nga gipagawas ko usab kamo gikan sa Ehipto. Ako ang Ginoong Dios nagbantay niining makasasalang gingharian sa Israel ug laglagon ko kini. Apan dili ko laglagon sa hingpit ang banay ni Jacob. Kay sa akong pagmando matay-og ang katawhan sa Israel sama sa trigo nga binugkos. Tay-ugon ko sila taliwala sa kanasuran aron mawagtang ang tanang walay hinungdan. Ang mga makasasala sa akong katawhan mga matay sa gubat, ang tanan nga moingon, dili itugot sa Dios nga may katalagman nga moabot kanato. Niadtong adlaw ipahiuli ko ang gingharian ni David sama sa usa ka balay nga nagun-ob. Ayuhon og ipahiuli ko ang mga kota niini. Tukuron ko kini pag-usab og himuong sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon. Busa buntugon sa katawhan sa Israel, ang nahibilin sa yuta sa Idumea ingon man, ang tanang kanasuran nga ako kaniadto. Nag-ingon ang Ginoo nga maoy mohimo niini. Umaabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga ang magdaro sa samtang nangani pa ang mga ngani, ug ang mga tighimog bino maghimo pagbino samtang mamugas na ang mga magpupugas. Managayday sa kabukiran, ingon man sa kabungturan, ang tamis nga bino. Dadon ko pagbalik ang akong katawhan ngadto sa ilang yuta. Tukuron nila pag-usab ang nagun-og nga mga syudad, ug adto na sila puyo didto. Mananom silag mga paras ug manginom sa bino niini. Mananom ug mangaon sila sa ilang abot. Ipahimutang ko sila sa yuta nga gihatag ko kanila ug wala nay makahingilin kanila. Ang Ginoo, ang inyong Dios, nagsulti niini.